RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Alfie, 26 anyos. Minyo ug may duha ka anak. Nagpuyo sa usa sa mga isla sa Inabanga, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bangka o sakayan nga among nakitaan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bati sa panahon nubing, oy. Di gid taron makapanagat ani kay namuti ang dagat, oh. Nya, bawod kay sa loud. Madaot ito panginabuhian ani. Ay nalanggit og sungasong ana Alfie. Bahala og mag-budget lang una ta sa tong kaon. Ayaw lang sa gyud og panagat ron. Mao lagi. Iklarong anuron man gyud ang sakayan ng bawra ba? Numuti na mo gud ang... Uy. Hala, Naunsa ka? may bangka nga nagutaw-utaw, oh. Ha? Asa ba? Wa kita na. Kanagong color blue nga sakayan, oh, trawa. Hala. Kinsa gud taong buangang managat ron? Magkaramo kita ng bangkahada. Murag, wa may sakay nga tao. Gasa ato pa naanod na? Naano yung tingali na? Hala. Akong kuhaon. Unsa? Nayabag ka diha. Umagay ka managat. Nya to na hinon mo ng bangka nga naanod. Sagdi na oy. Sayang kayo na, oy. Mapadpad pa sa laing lugar. Lain pa na yung makaangkon na na. Uwan sa bot nimo ipasabot ha? Nga kuhaon og ang kuno na nimong maong sakayan? Ay, unya na magsulti yan, oy. At doon sa akong sakayan. Kaya mapadpad unya na sa layo. Ay, Ginoo ko! Alfie! Balik diri, oy! Alfie! Hindi ko mabot sa sakayan. Sige nang buto pa rin sa kayaan na, oy. Kaginsa maghani. Magkabuto na yun siya. Kabuto na yun ako. Nagulitan na yun ako. Ibrahim ko ni Dadon sa mama. Oops!
Nagdaan ako din sa dapon din kining sakayan. Ako ning ihikot ni kay basin og baanod pa ning gadto sa laing lugar. Alfie! Alfie! Ay, Beng. Nakuha na gyud ako ang sakayan nga naanod. Unya? O sabay sunod ni mong buhaton, ana, ha? Ay, ato na i-report sa kapitan, uy. Ha? Ay, uy. Ha? Ako may nakita ni sakayan na. So ako ano ni? Unsa? Kinilaging pobre ratang mga nagat. Nalipay na kay kung nakakita og sakayan nga naanod sa among dapit. Ako kinigikuha ug akong kitaguan dapit sa amo. Naniid lang una ako kung may mangita ba gyud sa maong sakayan o bangka. Apan nilapas naman lang ang 2 ka buwan, wa man ginangita. Unya, Alfe, may nakitaan man kuno kang sakayan. sas kang tabian na sila ning Bing. Si Bing ang nasulti nimo, ma? Oh, kanabala ka siya sa imong gibuhat. Kung nganong nagtinil ka ng sakayan nga dili man na imo. Ayaw, anak. Kay may tagiya mang gyud na. Ma, wa na ni tag-iya, uy. Kinapadpad naman din sa ato. Wala siguro mag-interes ang tag-iya ni, uy. Okay, wa naman niya pangita, ah. Bisan na. Kasi nasayod kung gipangita gyud na niya, pero wa lang niya kit eh. Kay gitaguan man na nimo din hisinyo. Ako mo nakita na, ma. Mo ako na. Ay dili lagi na mao imuha, Alfe. Kagahit sad ni mog odong, oy. Ato ning i-report ni kapitan. Unsa? Ayaw mo, uy. Bida na ibalik ni kapitan ako. Di na gyud. Kay di man na imo. Unya, ug iadto ni kapitan. Unsa mo sila niya? Iuli sa tag-iya, good. Wala gid ni tag-iya, ma. Wa na ni tag-iya. Kaya kung naa pa, hagbay na ito ni gipangita. Pero 2 ka buwan na lang ang nilabay, ma. Wa ginangita ini. Kung di nila ko hatas lain, eh. Dong, Alfi. Peligro baya kang masabit, anak. Ha? Kung si masabit mo, ma? Simba ko, og may nagpaluyo nga daotang panghitabuan ng bangkaa. Unya, gigamit sa krimen. Na, maamong kahinoon, anak, dong. Unsa? O baka ha? Nalumos ang tag-iya, anak, og namatay. Og ikaw ang mapasanginlan. Lahap sa ka na mo, eh. Lahap ba, Oroy? Posible gyud na mahitabo, Alfe. Maong i-report na ngadto sa barangay. Ma. Nya, ansa naman? Papagid ka makadesisyon di, ha? Ay, tita, eh. Sige na, uy. Kay mo ari ba yatos papa, ron tabangan ka og daan ang sakayan dito sa barangay. Unsa? Buot mo, Bing, oy. Unsa magidibot nimo ipasabot? Nga dili gid na nimo iuli? Alfie, uy. May anak taon ta. Dili ko gusto mapriso ka. Unsa? Nga nang gusto mapriso man kuno ko? Sa pagkatinuod lang, gianugnan jud ko sa bangka o sakayan. Kaya ako mo ginakitaan eh. Unya, 2 ka buwan na ang nakalabay, nga wa dyan ang ngitaan eh. Unya, ilang ipareport sa barangay, nga way kasiguruan, nga mabalik ni nako, kung wa na yung mangitain eh. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana. Nakakita akong sakayan nga nagpautaw-utaw dapit sa among isla. Ako may nakakita o nagkuha ani. Dili ba din ni pwede nga maakuha na? Kaya wa na may nangita ini. Ikadawang pangutana. 2 na kabuwan sukad nga ako rin nakitaan nga bangka. Di pa ba igo ang maong gidugayon nga pwedeng ako na ang magkapanag-iya ini? Ikatulong pangutana. Mauingon sa akong kapuyo o sa akong mama nga i-report ning bangka sa barangay. Dili ko musugot kay dili unya ni mabalik nako. Kinahanglan mo yun ning i-report sa barangay? Ikaupat o katapos ang pangutana.
Basin kunog na involve og krimen kining maong sakayan o namatay anang dahi ni. Maapil ba day kog kiha? O kapriso nga ako rabing nakitaan? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabaging tambagi ko, kini, ang akong suliran, Alfie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, no, mga pangutanang emotional, nga mga pangutana kabahin sa ato ang karelasyon, kapika, sa ato ang kasakit, kalipay, kalagot, unsa pa ng mga emosyon din ha, nga gusto ninyo mahatagan og kalinawan kay mo nay nakapasamok sa inyong huna-huna. Ay, ayaw, ipadana, kinaas Attorney Elaine. Ay, ako'y mutubag ato ng pangitaag solusyon be. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? Kumusta to mga suking tigpaminaw all over the world? Kay, nganong world man? Ngano, mapaminaw man ta dili ra sa ato ang mga radyo, natay YouTube, natay Facebook account. Muna, pasalamat kaayo tas teknolohiya. Kining gamay ang kalibutan na sayon po ang ato ang kinabuhi. Ayaw lag abusuha, no? Kay di man po na need, dili po na maayo nga gamiton po ni natong social media og technology para manapaw ta o mubuhat po tagdautan, no? Good and bad man gyud ni ang technology. Nakapasayon sa to ang kinabuhi, nakapa-convenient, na connected ta sa to ang pamilya na aslagyo. Pero mao lagi pod gamiton pod og scam. Gamiton pod aning mga unsa-unsa pa na dinhang mga pangutana. Pero sige lang, no? Let's be responsible users of the internet. And we're very grateful and thankful sa tanan nga mga mulike ug mo-follow sa Elaine Tantengco Bathan nako nga Facebook account. Salamat kayo ninyo. Og hinaot pa unta nga matag adlaw, no, nga maminaw mo sa ato ang drama Monday to Saturday, inspirasyon. Kadasig inyog yung makuha, no, pinaagi sa ato ang programa. Okay? And huy, taga Inabanga, Bohol. Ato ang letter sender, Randy Fortuna, Andoy. Ug imong pamilya silang Jill. Kumusta mong tanan din ha? Wa na ko kabalik og Bohol, taod-taod na. But hopefully makabalik mi and mapasalamaton kayo mi, no, nga naa mo og inyo lagyud ming gi subaybayan. Daghan kitang mga fans na sa Bohol baya. Watch out. Balik mi pohon din ha. So amping mo. Advance Merry Christmas ninyong tanan. Si Alf 26 years old, duha ni kabuk iyahang anak, and dapit ba ni isla kunong ilaha, o niya, naa sila'y bangka, nga ilahang nakitaan. So muni, yun sa man nila pagkakita ning bangka, di ba, sa ato ang drama kay mga murag panagat man ni sila. Sumuto, naa sila'y nakitaan, no? Iyahag yun nga, nakuan magud sila ganahan ta nila kwaon to kay of course no magamit biya na sila hang pagpangisda og panginabuhi pero duha na kuno kabuwan nga way nangita unya ila untang i-report sa barangay way kasiguraduan no kay mga mobalik so unang pangutana niya nakakita silag sakayan nga nagpautaw-utaw, nagpalutaw-lutaw dito dapit sa ilang isla. Kung may ako siya ko rin nakakita og nagkuha di ba di ay ni pwede nga iyahan na nga wa may nangita Pwede man siguro na, kay ang akong nahibawan nga, maski pag-unsa kagamay ang bangka, supposed to be nakarehistro man na, ipangutan na sa dito. Kay karon ra bang mga panahon na, uso baya kaayong bagyo, kusog kaing hangin, basin na agyud na tag-iya. Digid basin, kaysa good mo himog bangkong, di ba din ko nagikan, gipahimo gyud na agyud na tag-iya, basin dili lang sa inyong isla. No, basin tagalaing dapit, na napalid, o naanod na, no, sa balod ang kanang maong sakayan. So,
ato sa yun nang i-check ug naa bagyoy wa bagyoy tag-iya ana no. So kay na di ba kanang mga inana maski gagmay nga kanang bangka rehistrado man na, so ipa-check sa didto ayaw sa barangay adto kag Coast Guard unsa kibaw man kakakanin yung mga sakyanan ni parehistro man na, or pwede gud ninyo nga i-post baron sa Facebook o patabang mug pulis kay kanang di man kumutuo mahal baya na niya di sa kumutuo nga wa nay tag-iya naagid nay tag-iya unya sama nimo no naninguha pud siguro pud tong makapangitag panginabuhian no gamit ang kanang sakayan unya ato pud siyang kuan di ba luoy sad, so pwede siguro nga kanang ato lang iuli no kung wa gyud pila ka adlaw pwede gud nimo magamit gud. Ikaduhang pangutana, duha na kabuwan sukad nga ako ning nakit-an ang bangka. Di ba pabaigo nga maong gidugayon nga pwedeng ako na lang baka panag-iya. Nga ako sang pangutana, unsa man sad ang imuhang gibuhat para pagpangita or pag-trace be ug asa na ang or kinsay tag-iya anang imuhang anang sakayan anang bangka no. Kay like I said, daghan namang pamaagi. Una, of course, ipatrace na to ang rehistro. No, na rehistro ba ni? Wa gani gyud, well, naaman tay Facebook, pwede nimong ibutang no sa Facebook. No, kadyot lang kaayo, pero ina nga mga iyo kag proof nga ikaw gyud tag-iya. Unsa pa nang mga proof ato ang mapakita din ha, no? Nga bangka ayo lagi butag lost and found. Mongutan natin ina lang nga, mongutan ako kinsay tag-iya aning bangka no? Lisod gyud kay luoy pud ba magunahuna pud ta nga naapoy siguro'y usa ka tawo dito naglisod nagpakaon siyang pamilya tungod kay wa nakapangisda. No? Ikatulong pangutana, mo'y ingon sa akong kapuyo ug sa akong mama nga i-report na lang bangka sa barangay. Di ko musugot kay di unya ni mabalik nako. Kinahanglan ba gyud ning i-report sa barangay? Honestly, kibaw sad gyud kung anugunan ka kay para nato oportunidad gyud pud ni nga maka improve no ang ato ang kahimtang og pagpanginabuhi madungag-dungagan pud atong kita kasabot kaayo ko kanang imong nakit-an mura sad gyud na gold mine no nga makahatag gyud pud no makatabang sa imong panginabuhi pero di man gud na kanang prutas lang nga nitubo o punuan lang nga nitubo sa yuta nga wa ta kibaw kinsay tag-iya or way tag-iya nga pwede na tong kuhaon ang kunon. Kaning mga ingon aning butang kibaw mangyud tagod nga na ay tag-iya. Ako makonsensya sad siguro tagamay Alfie kung di pud nato gamiton ang tanang mga pamaagi nga pwede para lang yud pud nga matrace na to kinsay tag-iya ug mauli na to. Kay akong feeling manggo di ka ganahan iuli. Unya kibaw man ta nga kaning mga ingon ani naagay tag-iya ani, no? Parehara wag kibahaan ta direng Cebu. Unya naay na kalit ano din ha nakinakitaan gwapo pa kayong sakyanan niya. Tan-aw ni mo muandar man. No, so imo ding kwaon kibaw man kang naitag-iya. Imposible may tag-iya ang bangka, ha? Katapusang pangutana, basin kuno og na-involve og krimen ning maong sakayan o namatay ang nadalaan ni. Mapil ba day kog kiha or kapriso nga ako raman ning nakit-an, mapil nga unsa kuno yang buhaton. You do the right thing. Buhata kung unsa ang imananaw nimo Alfie ang sakto. Gaydan lantika. Una, di na imuhang bangka or sakayan. Ikaduha, klaro kaayo ikikaw og ako og atanang mga naminaw nato karon kibaw nga naagyud nay tag-iya ng bangkaa. Sunod, nangita sad siguro to no kung asa na and exhaust lang good no kamita ang tanang possible nga pamaagi nga mapahibaw na to ang hintungdan or ang tag-iya nga naa ni. Pero ug maabot sa gyud no, paabta pagdugay pa. Ug di pa gani gyud na then kwaon nimo kay kung ma-involve na krimen kana delikado sa gyud mo nang dapat ta na i-clearance mo bitaw ng mga mupalitag sakyanan dapat cleared ta kay tingalig kita puy mo angkon og kanang manunod pud sa mga utang ani or pagpanubag sa ilang mga kalapasan kung gihimo dining accessory to the crime no or means to commit a crime.
Wa gyud ta kabaw. So for your sake, you do the right thing. I-report sa barangay na ay nakita niya, keep it lang sa for the meantime. Di man pwede sila may maghimong custodian ana. Ina nga, you'll temporary keep it until na ay mo kuha. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.